Ipaila-ila naman ka kung nimo. Oh, pwede lang ka na ako sa ginikanan karon. Asa day dapit inyo ha? Nahi ito. Layo pa ta? Ah, doon na. Kana. Asa di sang mama nimo? Na ga pungko man to kay ga paabot nimo. Pila naman ka babae mo nadala sa inyo ha? Ay sus ikaw pa, kana uban hatro sulo. Tarunga jud lamang kay. Lagi, pero man jud ako na. Wala man lagi tawo, asa man imong mama magpapa? Ay na sulod, nanirado na sila. Kanang gatukong imo ng mama? Ay dili binuhay na si papa. Na, mainak ayo bag sa mataan eh. Ay dili ato mo ato kay basik ka tutubaw kay gihinga mo sila ganyan. Ano ra tang ubos magulat? Kana tao, sunod. Ay problema na. Tarunga jud lamang ka. Lagi. Para bata. Lamang ka kay na, bate ka nga. Hindi pa sila mo abot na. Kaya ito na rin sulod kay. Kuan, patuguli mo ito. Kapuyawan ka ba ko? Six months later. Nausa man ka? Buros ka? Pasaylo ako pa, disgrasya man ko. Kalitra kayong hitabuak. Unsay disgrasya? Nausan pa kita buha? Nadagma ka? Dinig na panta kang utin ani mo ha? Kisay mga nana? Si Toknoy ulo kanon. Ditsukas ka! Huwag ka hinungdan! Balik-balik mong ka na! Kisa na mga nana! Kali! Kisa na mga nana! Hawa na gusto ko yun! Dali kiri! Asa na kita? Hanap alay! Tuknay! Gawas niya! Kinusan mo na ako anak ha! Gawas niya ba? Bakit magawa ka? Kinusan mo na ako anak! Himboros mo na! Wait. Let me explain. I remember that. Kapalusa ka nga, amigo kayo ta. Ato na nga istoryahan. Ay, meron sa market istorya na. Shut up! My father is a carpenter. I don't care. I don't care. Nakabidyo ko. Naadiri ang ebidensya kung giyon sa kunin mo pag jug-jug Dahil na lagi mo hari. Sulod mo hari. Let me explain. Taruhan ko experience mo yung mga ate! Bakit ka na ko ka? Sura! Kuka! Masabot mo doon nato ni Ron? Asa ni mamahan? Wala ko'y papahini. Tuag baol. Nang wala ko'y papa. Ug muli sila, muto sila akong papa. Anong saan naman dyan na hitabo naman dyan eh? Kinahalan mo dyan nga barugan dyan ninyo. Ugasan ni mo ginikanan ni mo or may kabalo na sila nga muna na hitabo. Pariya rin dire! Tesa no, let me explain. Kaya wala man akong magpapa dire kay tuwag Japan. Iyon ka gabaol. Nya mo yung po karog na Japan. Usa ko ni tinuod. Relax. Akong mama tuwag Japan. Tuwag baol. Trabaho to sa gobyerno. Pero madala lang po natin sabot na eh. Let me explain. Para taray magkasinabot. Kisa maringalan ang ginikanan ni mo. Akong mama si Virginia Ulucanon. Akong papa si Camalo Ulucanon. Ug akong lolo ngayon pahuway na si Kabisong Ulucanon. Inamong mga kadugo, si Kaitlog, si Kabulog, si Kasampot, si Kabulbol, basta daghan ming mga kadugo. Dili kay mga parinti ra dya puta. Kato silang buna-buna mga kadugol man kaayo na muna naon ra na nimo. Kani akong anak, mga kadugo ra po ni nato. Nya inaanak ka lain sa pugay pamation po.
Oh, nakabalo sa ko nga parente ta, nandako kay kog respeto ninyo. Ako ra man guni siyang GBI. Noon nga wala man guna puna ako na kuan, na agwanta, na hinay ka na disgrasya tutong abot na si mga inana. Kaya di mo naman sa punapugan, na disgrasya man pa. I miss you, Philippines! Yeah! May bisita tayo! Kumusta kayo? Pagkapot na makita Japan! Nagkaan na ba mo? Ha? Dili kayo! Kapungot ko! Kay kaning anak na ko, di pa burusan na ng anak ninyo! Kanaman ba sikat na lakanan? Gwapo kayo! Kusog kayo! Madagkan may ka po! Ang baka mag-gala, aligbahan na ito ni Kara! Aw, mao na'y labing mas maayo. Kay naamadutang mga ginikanan o napuniat ng mga anak. Maning atong sabuto ni karon. So, hanin na lang. Kung inyong anak lalaki, tagaan mo na kog 2 million. And if your anak is baye, and I will give you also 2.5 billion. Not sige! Kung pawis sa may sa kwarto, kaya gikapoy mo sa biyahe, mag-cheer-cheer pa me. Yeah. Okay, put your hands up in the air. Nan, mao maka to. Nga og lalaki 2 million. Og mababaye 2.5 million. Di pumukad din ay aron kay naning iro sakse. Muari sa me. Tara na. Isa. Og makaapasan na akong anak. Utoy ja. So what's up mga mamarang no? So sulpot rin ako na eh. So ang first commentor nato karon sa diri sa YouTube kay si Innocenteng Vlogger. So shoutout ko sa uban, Legend Never Die, Saab Tulibas, Kent Oliver Banyes, Angel May Isparar, Magting B Vines, Ronil Vlog Tams, Gisilian, Freddy Agacoile, Richard Ignacio, Jeprox TV, Elmar Kabuten, El Video Asido, Mac Galang, Kakawan Vines, Marisa Remolyo Channel, Romel Ayala Misiolo, Andres Steve Watson, Bayuran Vines, Nidilin Sumatra, Janisa Mahinay, TV IB, Sami Montañez, Yole Barong, Juliet Lente, Gilmar Galilea, mga kabugoys, Jupit Eric, Jed It's Me. So more dito tarang guys, so salamat sa inyong support. Huwag kayo kalimot sa pag-subscribe o pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo.